naghisgot tag pilgrims of hope, naghisgot sang atong ebanghelyo og dalan nga gihimo sa Ginoo nga banwagan sa kahayag sa manluluwas. Lingiay mong tupad ing na nagsubay pakas dalan. Lingia ba? Ing naunsa marunang daan imong gisubay, dalan nga mangitngit o dalan nga gibanwagan sa kahayag. Kanus amanta makaingon nga nagsubay tas dalan sa kahayag kon ma-memorize ninyo unya ma-practice pagyod ang walo ka virtues nga ato nang nahisgutan sa 8 ka adlaw. Nya pun-an na tog usa karon. Gikono be, memorize ako no kadtong virtues nga naglangkob sa pulo nga hope. First, H O P E. Una nga cardinal virtue, ikaduhang cardinal virtue, hinay na kayo, ikatulong cardinal virtue, nagiduhan na lang itingog, katapusan ikaupat nga cardinal virtue, na kaybaw. Ang una prudence, sunod justice, sunod fortitude, nya dayon temperance. Kining 8, humility, obedience, piety, excellence, prudence, justice, fortitude, temperance. Kung ma-practice din nato, purting hayagas atong daan, maglisod tag kapandol, pasabot maglisod tag kasayop. Nya ang mo tibuok ani para makumpleto gyud mao ang the greatest virtue nga gitawag ni San Pablo og the greatest among all nga mao ang gugma, love. The greatest of all virtues is love or charity. Ana no? Sige. Lingiyay mong tupad na sad. Ing nahigugma ka nako. Ing na kano. Kanang wa mulingi giyawaan na. Kay ang way gugma gisudla na giyawa. Ang kanang nahigugma maura ginay gisudlan og Espiritu Santo. Gitagaan ta mo og laing chance kay basi giduka ng uban. Sige lingiya, ang di mo lingi giyawaan na ha. Sige lingiya ing nahigugma ka nako. Nya moingon mo na siya. Of course. Of course. Nahigugma gyud. Pero daghan kay nato nga nahigugma pero wa gyud kaabot sa tinuod nga meaning sa gugma. Kutob ra gyud gana-gana. Lahi kay nang gugma, lahi sa nang gana. Hinoon ang gana part nas gugma, pero ang gugma dili na gana ra. Mao nang naatay divorce kay nahurot ng gana. Wa na ko ganahe. Naasa tay premarital sex, mga pangabit-kabit, ngano man giganahan man ko. Ana, nya buwag dayon kay wa naman ko ganahe. Mga bana nga ni aron dinhi, kinsa man ninyo ang giganahan pagyud kaayo sa inyong asawa kada gid adlaw taas ang kamot na ay mga duha ka buok nya ang usa pag isa ubos dayon paminaw ko to gikusi gitos asawa og naas to pad atong asawa unsa gutay ganahan ano stang luoy ano ang kaminyoon ba gisandig ra gyud sa gana karon wa na ganahe. Pero nahigugma ka, pirmi ginang gana. Kaya ang gana, part mas gugma. Di ba? Pero gana ra kakutob, amuhupas dayo na. Yawa na may gugma, wa na say gana. Haritas mga asawa, kay kani ko no mga asawa, kay kung man gina sila mga emotional. Nana sila sa affective
ang ilang orientation. Kinsa din yung mga asawaha nga ganahan pag yun kay mong magsige gaws-gaw sa inyong bana kada adlaw. Taas ang kamot. Na ay naahat kutob ra gid taon din no? Ibaw ko giluod na sad mo nang inyong bana. Labi na jud gikan nas imnanan sus kalami yung hiluan no? Gikan pagid nas kabit, gikan gahikap-hikap unya mo gaws-gaws pud nimo, lami kay putlong kamot ana. No? Pero kung nahigugma ta, sige, ako lang sang ipakapin. Kinsa ninyo dinhi ang giganahan pag yun nga mopalit og slat. Taas ang kamot. Taas. Lat. Mao ding jutay kay mao ding jutay kay taghalin kay napura man kabuk ni isa. Pastilan. Gawa ninyo batasan. Sige mo ka og lugaw. Ay ayaw lagi anang pamuy-boy pa din. Ikaw ba? May masag ako'y gagasto ana nga katura man sang namalit og slat gud nahurot na ra ba to atong slat no gahapon ato lang usang adlaw nahurot ana karon unsa man ning gugma akong gitan-aw sa Google na sila giingon nga a deep passionate feeling desire on someone or something. Mao ko na siya. Deep, passionate feeling. Sa panang uban diya. Feeling need or liking on something or someone. Sakto ba? Kung anita din magbase, kutob ra ginas gana. Kutob's gana. O gusto gani mo nga makasabot unsay gugma nga naay giladmon gyud nga tinud-anay, basahan ninyo 1 Corinthians chapter 13. Timan ini ha? I-repeat ko no be? 1 Corinthians chapter 13. Basahan ang whole chapter, iguli ninyo, nya i-check kung ang imong paghigugma ni haom ba diha. Mao nay kompletong package sa gugma. Feeling and unsa man? Feeling and decision. Ang tinuod nga gugma is a decision. For God so loved the world that He gave us His only Son. Decision na as Ginoo. Kay nahigugma man siya nato, doon natay desisyon nga himuon. Dili lang emosyon. Kada bang mukilig ka ba? Nya maano din kas imong emosyon. Mo na ang mga manag-uyab kay kilig-kilig raman, ala pasiksi-siksi, patsoy-choy, nya hikap-hikap dayon, angkas-angkas des motor, hunong din ang mga kasagingan, kanang na mga hagunoyan. Ana, iguli ana, luya nag mga naong. Wana, humanang gana. Maghuwat na sad sila pila ka adlaw para ganahan na sad, ala kita na sad. Maura gid na. Pero ang decision nga loving decision has a different kuan gyud expression. Lahi siyag buhat. Kay ang decision usaman kabuhat, lahi ang buhat sa gugma kaysa atong naandan. Og mao na ni ron ang elemento sa gugma. Munang niingon si Cristo, niingon si San Pablo, there are three great things: faith, hope, and love. But the greatest of them is love. Ngano man, in heaven ang nagpabilin ang gugma. Ang faith mawa na dito sa langit. Ang hope mawa na sad dito sa langit. Mabutan ang pilgrims of hope. Nyag moabot na ta sa atong gipangandoy, mawa na ng pangandoy. Pero ang gugma kuno magpabilin. Naidaghang elementos gugma, pero ako lang ning gipili kaning tulo. Tulo ra say akong maabot kay bugo-bugo man ko. Nya nahibaw kong daghan ninyo popariha ra sad nako maglisod og memorize. Muna tulo na lay atong memorizon ha. Sige. Ang una nga elementos gugma, love seeks to please God. Ang gugma ug ang nahigugma
mo desisyon gina nga lipayo nako ang Ginoo. Unsa may makalipay sa Ginoo? Ang ato yung pagdaig o pag-uyon sa iyang kabubuton. Sige, lingiyay mong tupad. Ing nakanang naong nimo nakalipay na sa Ginoo. Ing nakanarong naong nimo ba nakalipay na? Kanang imong gisulob karon nakalipay na sa Ginoo? O ikaw ra gyud naglipay-lipay ana? Ikaw ra gyud nalipay ba? Kanang imong relasyon karon, kanang inyong pagpuyo-puyo, kanang inyong pagkabit-kabit, o kanang inyong pag-uyab-uyab, kanang inyong pagkaminyo, kining akong pagkapare, in relasyon ngadto sa madre o sa parishioners, nakalipay ni sa Ginoo? Ang imong pagkapolitisyan, pagka-presidente, hangtod, elected barangay officials, nakalipay pa nas Ginoo ang imong pagkuputan ang imong posisyon karon? Ano ba? Ang tanan atong buhaton, kinahanglan makalipay sa Ginoo? Kining atong mga slots dinhi nakalipay pa ni sa Ginoo? Kusga. Be honest. Sige, ang atong slots karon is BF DAG, tag 500, napay mga 13,000 nga wa pa mahurot para ni ibayad sa ato mga contractor sa atong kumbinto. Kung nituo mong makalipay nas Ginoo ang pagpalit og slot, ayaw palabya ang December 25, palit yung usa ka slot. Nya, naasad tay Santo Niños, kuan, kaning healing gifts. Para ni sa atong selebrasyon sa atong Christmas, manghatag tag 5 kilo packed rice ngadto na sad sa atong mga category D nya mag Christmas party ta sa tanan nga atong mga active mandated organizations, mga chapel leaders and active dito sa kapilya, sa tanang mga ministries sama sa choir, lector, lay ministers, youth ug uban pa, og sa ato mga barangay officials ato nang imbitaron din kay sila man kay naglangkob sa atong parokya. Di na to ma-accommodate tanan, pero siguro mga naatas mga 700 to 800 siguro nga moanhi din pa-register lang yun mo. Kaning Santo Niños healing gifts nga slot tag 100 pesos ra ni. Makalipay ba ni sa atong mga katawhan din sa atong parokya o dili? Palitag yun dayon ang slot, no? Naapatay mga 34,000 ka or 33,000 ka slots, 100 pesos. Nya karon kay nahurot naman tong atong lugaw, ini Christmas party nato gakinahanglan tag mga napo ka litson. Among gibalyuhan og 15,000 kada litson, so that's 150,000. Nya atong gihimuag slot nga tag 5,000 per slot, 30 ka slots ra. Sige, makalipay ba ng litson? Narabay gipost, ayaw na mo ka og litson karong Christmas. Kay wa narabay budget ang PhilHealth sa 2025. Mga binuang na sila, naapay budget, oy naunsa magud taon mo, ing na lang hinon, ayaw mong patuyang o kaog litson karong Christmas, ipaambit sa uban. Ayaw kay huygog kaon mo, na kanang napo ka litson, bahin-bahinon ta na sa mga 700, 800 katao, aron dili ta makolesterol ug mamatay ini kainirong. Makalipay ba? Yes. Kita mga Cebuano or kitang Filipinos, basta party gani nga way litson subo kayo. Party gani naagi ng litson. Mao na pamalit mong slot kamong naay 5,000, inalipayo nako ang parokya. Palit kog usa ka slot. Duha na ka slot atong halin kay gahapon man ni gasugod, napay 28 ka slots. First come, first serve. Hangtod ra ni sa December 27. So kini ako ning gisgutan kay lipayo na to ang Ginoo. Kay malipay ang Ginoo
ibubo niya ang daghang grasya. Muna ang Ginoo nalipay ni Hari David. Si Hari David nagsigig hangyo sa Ginoo nga tudluan siya unsay buhaton. Gani nagbuot-buot siya desisyon nga himuan niya ang Ginoo og balay nga nindot. Ningong Ginoo, David, ayaw, ako'y naghatag nimo sa tanang nindot, hastas pagdaog sa gubat, hastas pagpalapad sa imong gingharian, sunod lang nako. Meaning, surrender to me. Muna ningon si King David, the Lord is my shepherd. Sa ato pa magsunod rako sa akong shepherd. Ikaduhang elementos gugma nga Diyos nun. Love seeks to improve others. Ang gugma, maningkamot yun na pagpalambo sa imong gihigugma. Dili sa kaugalingon. Nagilingian na sa imong tupad. Ing na, andam kang mupalambo nako. Ing na, andam kang mupalambo nako. Uy, lingi abang. Ing na, in English lang. Do you love to improve my life? Again, ready? Go. Nya, maingon man na siya. Unsaon man? Ing na dayon, ayaw na kog sugo Nya, ikaduha, og di na nimo kaubas balay, og imo nang silingan, ing na, ayaw na kog paninglis utang. Oh, mo improve yun. Or kung nangutang na nimo, ing na, bayarin ako sa imong utang aron ma-improve akong kinabuhi. Di ba? Ana man na. Kanang inyong pagsigig duwaan ng computer, mga anak, makapa-improve ba na sa inyong kinabuhi? Kanang pagsigig sugal anang scatter o uban pa, tungits, pamasin anang swertres, maka-improve ba na sa kinabuhi? Kanang mga babae nga magsigig sulo ba na mga nigpis kaayo, fitting kaayo, mga kita na ng hapitanan diha nga ni markas inyong lawas, makapa-improve na sa kinabuhi? Maka-improve. Oy, wag na ayo. Kanang pag-eskwela nga magtinarong yun, magtuon, dili magsigig lakwat sa, maka-improve na sa kinabuhi? Kanang pagsigig ampo sa santos nga rosaryo niya, magbinuutan, manglabag yun, manghugas, manglimpyo, tabang yus ginikanan, maka-improve na sa kinabuhi? Kana, kamao man day mo. Maunay gugma, dili na gana-gana. Gugma gina, desisyon gina. O maunay gihimos Ginoo, iyang gi-improve ang atong kinabuhi, gihimo ta niyang mga anak sa Dios. Wa ta magpabilin nga tao. Sayop na nang atong giingon nga tao raman ko, gi-improve na tas Ginoo, gihimo na ta niyang mga anak niya, igsuon ni Kristo, ears manununod sa gingharias langit, kanus a pamanta, makat-on ana, because of God's love, for God so loved the world. Katapusan nga elemento, mao ang love seeks to save sinners. Ang gugma, maningkamot yun na pagluwas sa nakasala. Kamo mga ginikanan, ayaw na mo pangasaba sa inyong mga anak nga mga badlungon or gahig ulo. Luwas sa sila. Ang kasaba, di na makaluwas, makatiwas na. Ang sao man pag atiman ang mga buangon, antusa. Mauna si Kristo, the greatest expression of love ni Kristo is the cross. Mga buangon kay tanan. Ni anhi si Kristo, celebrate tintag Christmas, kasadya ning taknaa, siging kunuhing kuangkuan, lipay-lipay, ang resulta gilansang sa cross. Pero di na igsapayan because love seeks to save, and the best way to save is to suffer and die. Matod pa ni Kristo, John chapter 15, maurasan na akong nahinumduman nga chapter, nga niingos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, karon nga Christmas. Sabat na ko, lingi ba? Ing na karon nga Christmas.
Saad nako nimo. Magpakamatay nako para nimo. Inga. Na magpakamatay nako para nimo. Ana, kanang wa mulingi, maunay mo patay nimo.